Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting ibog na kalibot. Atong tulumanon oras sa atong Padaran ko silang isyu na walay kalabutan sa kanila. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po o iya sa Diyos. Ang inahan kaya ariglaran ang napulog na mga anak. pinako kalimutan ingon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy Sabbath sa tibok kalibutan. Ang atong Anis Media Ministry, Cagayan City, makigkaubang kaninyo nining adlawng igpapahulay alang sa atong divine service. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa langit. Salamat nga ikaw nagalalang niining universo ug ang tanang butang nga niya niini. Ug salamat kang Ginoong Hesus nga imong gipadala. Namatay sa Kalbaryo sa krus ug ang iyang dugo naghugas sa among mga sala. O balang Espiritu, ikaw magkakunsad sa matago sa kanamo sa tibok naong sayuta. Salamat kay ikaw nagapanalangin sa Anis Media Ministry, sa mga viewers, sa mga subscribers o sa mga supporters. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. Mga kaigsonan, doon na ko i-share ninyo, agig kalipay ba sa inyong support. Yatong Biyernes, mga pasado alas 3, there is Cagayan City. Miadto ako sa shopping mall sa Uptown. Dahil miadto ako sa usa ka money outlet, ato na lang total dili kita mag-advertise. ML Lueler. Miadto ako. Nag-withdraw ko sa gipadala. Ugon niya, pagtawag sa akong ngalan, nagpahiyom kaayo ang babae sa ako. Dahil na yung tapad. Silang doon mo'y tamis kaayo nga pahiyom. Dahil na siya nga, ikaw ka nang naa sa YouTube. Yung ko nga, mau ba? Unsay ngalan? Sa Wendell Serrano. Ingon ako, oo ako. Sa salamat kaayo yun. Nagsubaybay yun mi sa imong nga program. Ganahan yun mi sa imong program. Nakatabang na sa among personal nga kinabuhi. Silang duhag yun, mo'y nag-testimony sa ako. Dili, kini mga kauban natong simbahan. Nagtrabaho sila sa sulod sa Lueler. Mga cashier or sa tawag na to, receptionist, whatever. Na sila diha. Duha kabo. Sa tulo nila, duha ang nagsubaybay. Mga kaigsunan, gusto na ko ihatod. Ang pagpasalamat nga to sa Diyos, kay gigamit ang atong Anis Media Ministry sa pagdala sa mensahe kaluwasan. Ug buto sabag ko magpasalamat kaninyong tanan, mga supporters in one way or another nga nakapabuhi ning atong Anis Media Ministry. Tipik ug kabahin kamo sa mayong balita nga atong gisabwag ngadto sa mga katawhan pinaagi ng atong media ministry. God bless you all. Karon igsoon magipadayon kita sa atong series. Ang 7 ka mga marka. 7 ka mga selyo. Nahuman na nato ang unang kabayo nga puti. Nahuman na nato ang pula nga kabayo. Ug karon moadto ta sa ikatulo nga kabayo. Ang itom nga kabayo. Nga kasaysayan kini sa mga Kristohanon sa tuig 513 paingon sa 538. Nga kini ginatawag igsoon mo kini ang panahon sa compromise and corruption. Kompromiso o korupsyon, mga kaigsonan. Dili sa kwarta apang korupsyon sa kamaturan. Ani ang teksto igsoon? Pinadayag sa 5 na gayon din. Ug sada nga giablihan ang ikatulo nga silyo, akong nadungog ang ikatulo nga buhi nga linalang nga mingon, umarika, ug akong gitanaw ug tan-awa itom nga kabayo
og ang nagsakay niini adunay parisan sa timbangan diha sa iyang kamot. Napaysumpay ana ato rang hatag ag pagtagad. So atong reviewon, kabayo nga itom og ang nagsakay adunay timbangan, no? Timbangan. Usa ka parisan nga timbangan. Kini nga kasaysay nagsun sa itong mga kabayo. Mao kini ang bag-o nga gahom nga manglulutos. Sumpay ni adtong pula nga kabayo. Manglulutos usab. Dili na kini katong pula nga kabayo nga nagsimbolo sa pagano nga Roma. Kay tapos naluya ang ginharian sa Roma, wala na'y nagdumala sa ilang ginharian na estado, mihinahinay pagula ang gahom papado. So akong i-prepare ninyo una-una nga kining itom nga kabayo nagsimbolo sa papado nga Roma. Ang unang kabayo puti, nagsimbolo nga ang iglesia putli. Ang iyang pagtulunan, pure gayod, first hand, kay gikan sa mga apostolis, apan ni sunod ang itong mga kabayo, nga maong alkontra sa puti nga kabayo. Busa kung ang puti nga kabayo, nagsimbolo sa kaputli sa pagtulunan, ang itong nga kabayo, nagsimbolo sa dautan nga pagtulunan. Ang pagano nga Roma, simbolo sa pula nga kabayo, napakyas sa pagpatay sa Kristiyanismo. Busa nangitag pamaagi ang yawa. Nangitag pamaagi ang yawa. Kaniadto pagano ang gigamit sa gawas sa simbahan. Karon igsoon ang gigamit ni Satanas naana sa sulod sa simbahan. Ang simbahan mo iyang gigamit. So ang atake dili na sa gawas sa sulod na mga kaigsunan. Kay si Satanas pinaagi sa iyang mga alipuris. Misulod sa simbahan. Og epektibo kini nga atake kay nagakabig sa daghang mga tumutuo. Kung ang puti nga kabayo nagsimbolo sa kaputli sa pagtulunan, ang itom nga kabayo nagsimbolo sa corrupted nga pagtulunan. Ug ang naglingkod, ang nagsakay, nagdala sa timbangan. Kini igsoon nagahisgot nga kining iglesia nga nagsimbolo sa itom nga kabayo ginatimbang. Ginatimbang siya sa Dios og nakita nga kulangan. Munay usa ka titulo kaniadto sa usa ka salida nga naguluhan, tinimbang ka ngunit kulang. Karon igsoon nagpadayon moadto ta sa bersikulo 6. Og nadungog ko ang tingog sa upat ka mga buhi nga mga linalang og nagingon. A quart of a wheat, ang ikaupat nga bahin sa taksanan sa trigo alang sa denaryo, og ang tulo ka mga bahin sa barley usa ka denaryo. Apan wala malaglag ang lana ug ang bino. Mga kaigsunan, kining maong timbangan nga naa sa kamot sa nagsakay, nagasimbolo kini igsoon sa kagutom. Tungod manggod kang ilang pagkaon gikan sa trigo nga gihimong tinapay. Og ang pagbaligya nila sa trigo pinaagig timbang. Og natong panahon ng mga kaigsunan, niining maong simbolo kung atong itandi ang presyo sa trigo ug barley tag denaryo, nagapasabot mga kaigsunan nga mahal ang maong trigo ug barley natong panahon. Ang ikaupat ka bahin sa trigo taksanan kana denaryo. Mitaas ang maong presyo mga kaigsunan sa tinggutom literal. Nga naman,
Kay ang denaryo mga kaigsuonan, sweldo ka na sa usa ka tawo nga liborer sa tibok nga adlaw. So ang imong kinitaan sa tibok nga adlaw, 1/4 lang sa takos sa trigo ang imong mapalit. Kining nagsakay mga kaigsuonan sa itong mga kabayo. Nagrepresentar kini sa simbolo sa espirituhanong kagutom nga ang pulong sa Dios mga kaigsuonan. Nihit kayo og lisod kayo pangitaon. So kini nga kagutom dili kini literal nga walay makaon. Apan nagsimbolo lang nga perting lisura pangitaon among pagkaon. Unsa man kini nga kagutom nga dili man sa pagkaon. Amos 8:11. Tanawa, ang mga adlaw umaabot, nag-ingon ang Ginoong nga Dios, nga akong ipadala ang kagutom niini nga yuta. Israel, dili kagutom sa tinapay, dili kauhaw sa tubig, apan pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Gaan ang gitagna mga kaigsunan, nga moabot ang panahon nga lisod pangitaon ang pulong sa Dios. Espirituhanon nga kagutom, espirituhanon nga kauhaw, lisod pangitaon ang pulong sa Dios. Nagpadayon si Amos 8:12. Og sila magapangita dagat ngadto sa dagat, norte paingon sa east. Nagapandagan sila ngadto gani, nagapangita sa pulong sa Dios, apan dili wala sila makakaplag. Espiritual nga kagutom. Malisod pangitaon ang pulong sa Dios. Apan salamat nga kini kagutom sa pulong sa Dios, wala makapatay sa Kristyanismo. Nganuman, tungod kay nang ang lana ug ang bino wala matandog. Unsa man ning lana ug bino, mga kaigsunan? Ang bino nagsimbolo sa kaluwasan sa Dios diha ni Ginoong ug ang lana nagsimbolo sa balaang espiritu. Kini igsoon nagapasanto nga bisan pa ang pulong sa Dios nihit pangitaon, apan wala mamatay ang Kristyanismo. Kay ang kaluwasan nga gikan sa Dios ug ang balaang espiritu nagapabuhi sa iglesia. Wala mamatay ang Kristyanismo. Busa ni adtong panahona, sa kadulom ug kaitom sa Kristyanismo sa kalibutan mga kaigsunan, gitabangan ang mga katawan sa Dios. Taliwala sa espirituhanon nga kangitngit, naay nagalihok ang kaluwasan, ablig hapon alang sa tanan. Niini nga panahon sa itong mga kabayo, ang yawa nakasulod sa simbahan. Migamit ang yawa sa simbahan, mga kaigsunan. Ang pagano nga pagtulunan, ang pagano nga mga practices, gidala ngadto sa simbahan o nahimong tipik o kabahin sa pagtulunan sa Kristyanismo. O ang pulong sa Dios gipulihan sa tradisyon sa simbahan. Ayuhag yun ninyong paminaw kini. Sa nakasulod ang yawa sa simbahan, gi-accommodate ang pagtulunan sa pagano. Ug unya mga kaigsuonan, ang mga practices sa pagano, gipabagay-bagay niining simbahan nga corrupted. Unya ang Biblia, ang pulong sa Dios, gipulihan sa tradisyon sa simbahan. Ug unya kini nga simbahan nga miadaptar sa pagtulunan sa pagano, nahimong dako nga simbahan, nahimong gamhanan. Niadtong panahon sa Middle Ages, hilabihan kagamhanan, mulabaw pa kagamhanan sa Roman Empire na pagano.
iyang gipanghambog ang mga dagkong katedral. Dayon ang nagdumala sa simbahan may absolute authority na bisan paggobyerno muhapa kaniya. Daghang klase-klase nga mga pagtulunan sa pagano nga giakseptar sa sulod nini nga simbahan. Kaniadto ang mga pagano nagasimbag Dios. Kaniadto ang pagano nagasimba kang Cesar, emperador sa Roma. Mao nga dili sila gusto mosulod sa Kristiyanismo nga pagtulunan. Apan dunay mga pipila ka mga leaders sa Kristohanon nga pagtulunan nga nagamit sila og pamagi aron makabig kining mga pagano. Ilang giusab ang pangalan sa doktrina sa pagano sa Kristiyanismo. Pananglit, ang mga pagano magsisimba og mga Diyos-Diyos. Busa karon aron madani ang pagano, gipasulod ang mga estatwa. Apan kini nga mga estatwa dili nang ngalan ni Zeus, di nang ngalan ni Venus, apan ngalan na sa mga apostolis, ngalan na sa inahan ni Jesus. Ngalan na ni Jesus mga kaigsunan, pero larawan gihapon estatwa. So, giganahan ang mga pagano kay naari gihapon larawan. Ibalo kag unsay gimo nining papado nga Roma, girevise ang napulo ka sugo. Girevised ang napulo ka sugo. Og ang iyang gihilabtan kanang ikaduha nga sugo nga dili ka magluhod og magsimba sa mga Diyos-Diyos. Giwala ka na. Muadto kita nining girevised nga napulo ka sugo. Ang unang sugo nara, ayaw pagbaton sa mga Diyos-Diyos. Ang ikaduhang sugo nga dili magluhod ug magsimba sa Diyos-Diyos, gipala igsoon, giwala. Dahil nagpadayon. Di mo gamiton ang ngalan sa Diyos paspala, hinumduman mo ang adong papolos pagbalaan nini, wa na sumpay nga sa anong kadlo gibuhat sa Diyos, etc. Wala. Tahura ang imong amano ginahan, ayaw pagpatay, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksig bakak, ug unya ang kanang dili ka maibog sa mga butang sa imong isig katao, ni asawa sa imong isig katao, gipala igsoon ug kana nga sugo gihimong duha. Dili ka maibog sa asawa sa imong silingan. Dili ka maibog sa mga butang sa imong silingan. Giduha. Napulo lang gihapon, mga kaigsunan. Napulo lang gihapon. Gidelete ang naberto nga dili ka magsimbag Diyos-Diyos. Ug unya ang dili ka maibog giduha igsoon. Dili ka maibog sa asawa sa imong silingan. Di ka maibog sa butang sa imong sikataw. Igsoon. Papado nga Roma mo'y nag-revised sa napulo ka sugo. Aron ang pagano makasimba sa mga estatwa ug larawan. Dili na pangalan sa ilang mga Diyos-Diyos, kung dili pangalan na sa mga apostolis ug mga santos, mga kaigsoon. Mao ni igsoon nganong epektibo ang away sa yawa. Kaya ang simbahan mo'y gigamit. O kini nga simbahan mo'y nahimong bag-ong nga manglulutos. Puli sa emperador sa Roma nga manglulutos. Unya kang pagano. Malisod magyud nila mubulag sa pagsimba og adlaw. Sun worshipper man sila. Munang dili sila makabig unsay gibuhat nini nga simbahan. Aniya? Busa mga kaigsunan, aron ang pagano makasurod na magamit nila ang ngalan ni Dionysos, kining mga opisyalis nga corrupted sa simbahan. Muna mo yung sila mo yung original. No. Sila mo inihawa igsoon sa original. O kining mga opisyalis, ang ilang gihimo, aron kining pagano nga magsisimbag adlaw, giilisan ang adlaw nga igpapahulay.
giilisan og Sunday. Sunday. Sa ato pa, Day of the Sun. Dayon, gidili ang pagtrabaho sa adlaw sa Sunday. So, giganahan ng mga pagano. Nakabig ang mga pagano, pinaagi niini, mga kaigsunan. Ang wa lang masabti sa nalimbungan, mga kaigsunan. Ngang adlaw ipapawalay nagpabilin, nga adlaw ikapito, nga adlaw Sabado, pagsimba sa mga Kristohanon. Apag yun sa simbahan paglimbong, kining Sunday, mauna niya atong adlaw, kay dinhi si Jesus nabanaw. Wala tay question nga nabanaw si Jesus sa Sunday. Apan wa tay makita nga kasuguan, nga kanang adlaw mo'y balaan. Wala. Nagpabilin ang Sabado, nga mong adlaw ikapito, nga mong adlaw ipapawalay. Igsoon makalilisang ang limbong nini. Ningit-ngit ang espirituanong kalibutan. Kabayo na iton. Manong na mga kaigsunan, ng adlaw ipapawalay nga Sabado, ebidensya kini nga mao gyud ipapawalay sa mga katawon bisan pa sa Bagong Testament. Naagyapon ang adlaw ipapawalay. Apan ang nagdumala ni ining papado nga Roma, nag-ingon. Kalimten na lang ikapito